Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Pebrero 23, giuluhan og ang habig nga pagtulunan mahitungod sa kalihukan sa pagpasiguli. Ang atong teksto makita sa Isaias 58:12. Og sila nga moanha kanimo mopatindog sa karaang dapit nga biniyaan. Ikaw magpatindog sa mga patukuranan sa daghanan nga mga kaliwatan ug ikaw pagkatawgon ang mag-aayo sa nangatumpag, ang mag-uuli sa mga aligaanan aron pagapuyan. Mga kapaglaom, ang restorasyonalismo o kalihukan sa pagpasiguli mibarog nga gawas nun sa daghang mga dapit sa Estados Unidos sa tuig 1800. Sila nagtumong sa pagreforma sa mga iglesia pinaagi sa pagbalik pag-usab sa tanang mga pagtulunan sa bag-ong tugon. Ang mga rasyonalista nagdubili sa gituuhan nga reformasyon pausa ka butang nga nahitabo lamang niadtong ika-16 ka siglo. Hinuon ang reformasyon nagsugod lamang kaniadto apan kini magapadayon hangtod ang katapusang timaan sa tradisyon mahanaw ug ang pagtulunan sa Biblia mapahiuli nga lig-on diha sa iglesia. Ang buluhaton sa pundok sa restorasyonalismo mao ang pagkumpleto sa wala matapos nga reformasyon. Ang mga restorasyonalista misagop sa dakong kausaban sa hugot nga pagbarog sa sola scriptura. Ang buot ipasabot, ang kasulatan lamang ang patukuranan sa pagtuo ug buhat. Ug buot nilang pamatud-an pinaagi sa Biblia ang matag baruganan nga ilang ipahigayon. Ang pundok supak usab sa krido o tinuuhan. Ang bantog nga panultion sa mga sakop nagkanayon, kami walay krido o tinihuan kundili ang Biblia lamang mismo. Ang espiritu sa kalihukan sa mga restorasyonalista nagpahigayon sa entablado sa dakong bahin sa isgutanan sa teolohiya alang sa kadaghanang protestante nga Amerikano panahon sa sayo nga bahin sa ika-19 ka siglo. Nagpadasig kini sa pagtagad sa pagpabalik ngadto sa Biblia nga mituhop sa pagpanabot sa Amerikano nga protestantismo niadto nga mga panahon. Usa ka sanga sa pundok sa restorasyonalista adunay pinasahi nga kamahinungdanon ngadto sa mga Seventh-day Adventist. Kini mao ang Christian Connection. Si James White ug Joseph Bates duha sa tulo ka mga magtutukod sa Adventismo nga sakop niini. Kadtong duha ka tawo nagdala uban nila ngadto sa Adventismo sa duha ka pilosopiya nga gipasikat sa Biblia sa Christian Connection ug sa pagpadasig sa pagbalik sa iglesia ang tanang nawala nga pagtulunan sa Biblia. Sila nagatuong ang kining pagpahiuli kinahanglan mahitabo sa wala pa ang ikaduhang pagbalik ni Hesus. Ang restorasyonalista o restorist nga panglantaw sa kasaysayan nagpadayon sa pag-impluwensya sa Adventismo karon. Halimbawa, ang panguna nga mga pulong sa denominasyon nga pahayag sa sukaranan sa tinuuan sa Seventh-day Adventist nagadawat nga ang Biblia mao lamang ang ilang kredo o giya sa ilang mga prinsipyo. Luwas pa ni ana, ang The Great Controversy nga sinulat ni Ellen White natukod sigun sa pagpasiuli nga modelo nga nagsubay sa pagbalik pag-usab sa mga pagtulunan sa Biblia nga nawala sa iyo nga bahin sa mga siglo sa Kristyanismo, sugod sa reformasyon hangtod sa panghitabo sa katapusan. Kapaglaom, ingon nga mga Seventh-day Adventist, kita lamang mapasalamaton nga kita nasakop sa usa ka pundok nga lig-on bahin sa kasulatan. Magampo kita. Diyos ug may gugmaw na mo nga man sa langit. Nagapasalamat kami nga taliwala sa kagubot mahitungod sa pagtulunan sa sanktuaryo imong gigiyahan ang mga sinaunang mga Adventista sa pasumbalik sa pagtulunan nga nagasandig lamang sa ilang pagtuluan sa kasulatan o Biblia o wala nilaing uban pa. Tabangi kami nga mapinadayunon sa pagsalig sa imong pulong kay naa diha ang kamatuoran. Sa ngalan ni Hesus. Amen.